Musi mo Adidas. Hi, I'm Reina. Hi, I'm Ryan. And today, magdula mi og How Well Do You Know Me Challenge. And then, ang dili maka-answer is butangan og lipstick sa now. Uy. First question. Asa ko gipanganak? Sa imong iroy. Asa ba? Lugar. Lugar? Ah. O dada? Oh, girl. Wala na, wala. Sige, ikaw na. Oh, ako. Asa man ko gipanganak? Sa Manila. Asa sa Paranaque. Manila? Ay! Tama? Okay. Unsay full name ni Papa? Papa. Papa, good Papa na ako. So, papasin mo? Rinaldo. Romera Gulio. Good. Unsay full name ni Mama? Mama ni Nako. Carol Yologo Capistrano. Dele! Akin na! Dele na ba? Ang sali ay! Carolina. Ay! Ay, sa! Isa lang kalim yan. Isa kalim. Ayaw, dira. Kalain. Sino pa ay Sino? pangalan ng aking lolo? Wala ko. Atay na. Lolo ka malo. Duha na. Naalala ka black eye. Tulo na nag-question, no? Parang nag-Indian. Okay, ikaw lang Japon. Wow. So ba? Pila akong isuon. Igsuon ni mo? Pila ka buhok. Apil ka or dili ka apil? Dili. Dili ka apil. Oh. Duwara. Ah. Unsa akong paboritong sudan? Paborito Sudan? Pinaka-paborito sa tanan. Sudan? Oh, sudan. Walay klo? Gulay or... Gulay. Akuan? Laro na kayo. Ang gulay gani kangkong. Ay, kabala ko. Mali. Ha? Munggos. Gulay din ang kunggos. Oh, tunay na. Prutas. Ay! Saan naman na? Ay, yaro. Grabe. Unsa pangalan ni Lolo? Kalam ba? Ni Lolo si mo. Unsa yang full Lulusin mo. Full name. Musi mo Adidas. Kaya daw. Thank you for watching. Subscribe. See you soon. Thank you guys. Thank you. Bye. Good luck. God bless. Bye na, bye. Bye-bye! Bye, bye. Hindi man ko eh. Bye. Ano mo to?